Pag sinulog pag sila. Ini gamitan mo sinulog. Oh. Ay, yatay. Noon dayo imong mga bahay nga hot doon, marmalon lang. Ang mga ninduta. Ang dakop. Kasi. Oh. Abi na mo kadto na sa kanito. Sige mig tawag ni man. Tawag din, di mo tawag sa cellphone? Oh, Tara boss, subak. Ano Lando? Ayo. Lando. busy ka to siya reply papa ni mo eh. Ha? Apa Busy ka to siya reply. Apa nih? Papa Junjun. Lagi ba? Sa picture. Hmm. Ay kon ko andalan. Ano sa queen dre? Queen.